yan talag sa sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay nga mopagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Busa barok, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Yes, morning has broken mga kapaglaom ug ang adlaw nagpakita na sa gugma sa Ginoo. Let's dive into the beauty of this day. Join us today mga kapaglaom dire lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes no, og atong ipanimbaya ang atong mga viewers no. Atong mga viewers nga naa sa Visayas, from Bohol, Dumaguete, Cebu, Leyte, Samar, Negros Oriental, Occidental, Tacloban, unsa pa man? Sikihor, yes no, Bacolod, Iloilo, maayong buntag kayo ninyong tanan og malipayong pagtanaw sa atong programa. Yes, mga kapaglaom, ang kaguol, kasakit, isalikway na, gugma! Gugma, naghatag kalipay. Yes. Pirmi gina siya. So, kumusta man ang atong simana? Medyo busy, Bing? Busy. Okay ra. Ikaw, Pits?
busy sa school na late din namin mo. Sa school ka busy bit, school lang siya. Ang muto, gugma nga naghahatag kalipay. Padayon gyapon. Sige, so mga kapaglaom, mga kapaglaom karon nga Kabuntagon aduna kitay pinasahi nga bisita ang ato nga presidente sa South Philippine Union Conference, Pastor Edwin Gulpan, unya ato ni siyang makauban. Ug ako'y panimbaya ang atong mga kababayan dinhi sa Mindanao, sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Iligan, Zamboanga, Osamis, sa Davao, sa Jensan, ang atong mga singer karon sa Jensan Serving. Good morning diha kanimo kauban sa iyang grupo. O diha sa Surigao, sa Mati, sa tanan nato dinhi sa Mindanao, maayong buntag ug malipayong adlaw ang ipapahulay kaniyong tanan. Yes, good morning, maayong hapon, maayong gabi diha sa atong mga viewers all over the world. Magsugod ko diha sa Hong Kong, diha sa China, sa Macau, diha sa Thailand, Taiwan, diha sa Australia, Canada, sa USA, Italy, nabot ang Italy mga kapaglaom, Brazil, sa UK ug asa mang dapit no nga maabot ang among Sibya. Hello diha kaninyong tanan hinaot nga you will feel blessed and ang inyong buntag or inyong gabi mabulokon or puno sa kalipay ug kadasig pinaagi ani nga programa. First sa Zambia. Daghan nag-comment kanina sa atong sa atong harana sa Kabuntagon. Ay napi Colombia. Yes. Walang ka ba sa Russia? South Korea, North Korea. South Korea, yes. Alright, siyempre, hindi po namin malilimutan sa pagbating lahat ng mga viewers natin sa Luzon, sa buong Metro Manila, sa Quezon City, sa Cavite, sa Taguig, sa Parañaque, Pangasinan, Mindoro, Isabela, Bulacan, at sa lahat po ng mga lugar sa Luzon na maabot aming programa. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo at sa panonood niyo sa programa dito sa Hope Channel South Philippines. And ganina mga kapaglaw, di ba na-mention ni Kuya Awing si Pastor Gulfan is with us. So abangan mamaya sa Good Morning Pastor mga kapaglaom, no? Yes. And we all know na we were aware, we were informed also nga this year medyo mag-retire naman ata si Pastor Gulfan. So we know, we will still believe nga he will continue serving the Lord. So mga kapaglaom, we are so thankful that you are with us this morning. You chose us as part of your daily Sabbaths, no? So hinaot nga magpadanta sa atong kada sigon tuwi kaniyang programa makahatag po natong mga pampadasig, di ba? So stay tuned mga kapaglaom. Yes, that is true. Fits. And in fact, no, bibo kaayo ang amo ang palibot karon diri sa South Philippine Union Conference Campus. Kay nagkatipo ka atong mangbubuhat sa kaumhan mga pastors sa ilang year-end meeting. Ang dili lang mga pastors karon daghan tag bisita. And may mga changes sa atong mga leaders, no, pero ang buhat nagpadayon. Nag-change lang, And in fact, no, natay at the newest president sa South Philippine Conference mo na si Pastor Kaderma. So we would like to congratulate him sa ila. Ang bag-o na pod nga challenges nga ang iatubang karong tuiga. Next year, I mean. Ang sekretary na pulihan na pod kay siya man to ang sekretary si Pastor Palumares ang atong suki. Atong suki. Then yes, Executive Secretary. Yes. Sakto kayo na siya, Kuya Awing Atibing. No? Og sa laing bahin mga kapaglaom, mudako ta sa lugar nga gitawag Land of Milk and Honey featuring the Asia Pacific Ministries of Arizona Conference. Let's watch this. Good morning, Pilipinas, and happy Sabbath to all viewers around the world, especially sa atong kapaglaom dinha sa Cagayan de Oro, kung diin nagabase ang atong Panimbaya sa Kabuntagon world. Karon, akong i-share kaninyo ang mga activities dinhi sa atong mga kaubang Pilipino sa Massachusetts, USA.
Beverly, located in North Shore of Massachusetts, 26 miles from Boston. Population of 39,502. 2% of Asian, 57.70% are religious. Last Saturday, akong gibisita ang Beverly Seventh-day Adventist Church here in Massachusetts. Ang aming iglesia dito sa Beverly Church ay meron lamang kaming mga 30 miyembro na kinabibilangan ng galing sa iba't ibang mga bansa. Kung saan man tayo pumunta, ganun pa rin kung anong ating trabaho sa Pilipinas. Kalimitan yun rin ang magiging bahagi natin dito pagpunta sa Estados Unidos. Kaya kung anong binibigay sa atin ng Diyos, gampanan natin ang buong puso. Good morning, Philippines! Greetings from Massachusetts! Mabuhay! Kini si Lenny Binoya Silverman, ang inyong Panimbaya sa Kabuntagon World dinhi sa Massachusetts, USA. Daghang salamat. Mabuhay ang Pilipinas. Salamat sa atong mga correspondent sa Arizona. O ato pasalamatan ang ilahang ministro dito kauban si Pastor Glenn Santa Ana, ang ato nga director sa Asia Pacific Ministry. So thank you kayo sa atong mga correspondent Arizona. O karon mga kapaglaom. Okay kaya. Ha? Ato na isang introduce. Yes. O karon nga mga kapaglaom, akong ihatag ang feeds. Alright, for those mga kapaglaom nato nga gusto mahimong correspondent, no, local man o international, mahimong reporter connected sa PSKW, you can contact Kuya Andrew Sinining through Facebook. So we will be glad nga mahimong part sa PSKW. And now mga kapaglaom, mga atong mga mag-alawit nga mo hatag sa ilang awit diri sa harana sa Kabuntagon. Gikan pa ni sila sa General Santos City. Nag-compose ni sila og duha ka grupo, ang Chosen Direction o ang SMM Choral. But they get together as one. So ang tawag na silang grupo karon is Southern Mindanao Music Ministry. Atong paminawan sila diri sa harana sa Kabuntagon.
salamat kay sa atong mga singers, no? Amen. Grabe kadasig ang ilang mga tingog diri. May susunod ba ha? May susunod Yes. pa. And mga kapaglaom, unsa kabalo ba mo unsa ng French beans? French beans? Wala jud ko kailan Not so kung familiar. kailan mo nakabaring nami. Pero ato ang yes, beans lang daghan diri klase nga beans, no? String Pero beans. ato ang sayron karon unsay health benefits ani nga klase nga beans. Let's all watch this diri lang sa Health Bits. Green beans are members of the common bean family, and there are approximately 150 varieties of green beans throughout the world that come in all shapes. Despite the variable appearance of the beans, their nutritional content and health benefits remain similar. And green beans are versatile vegetables that they appear in a wide array of cultural dishes and offered health benefits to all people. And green beans are a good source of iron and folic acid. According to studies, women of childbearing age consuming more iron from plant sources such as green beans appear to promote fertility. An adequate iron and folic acid intake during pregnancy is needed to protect the fetus against neural tube defects. A cup of green beans provide you a substantial amount of daily folic acid and iron needs. Come and I'll show you how to prepare a simple, nutritiously delicious recipe of green beans. I'll show you how to prepare a nutritiously delicious green beans recipe. Our ingredients are the following. We have fresh green beans. We have also olive oil and garlic, roasted garlic. And then, sayon ra kaayo ang paghimo ni ini. So, ang green beans, human sa imuhang paghugas, imuha na dayon ni siyang steam. So, magpabukal ka og tubig nga adunay asin. And then, pag nagbukal na, imo na dayon siyang ilunod. Ano siya. Tapos, pag nagbukal na siya o nag-change na ang iyahang color into dark green, imuha na dayon siyang kuhaon. And then, imuha na dayon siyang i-drain. No? I-drain nimo ang katong green beans. And then, pagkahuman, imo dayon siyang pabugnawon gamay. Then, pagkahuman, mauna man ni siya, no? Mauna man ni siya ang na-steam ng green beans. Sayon nagkaayon ni siya, imo na dayong timplahan. No? Magkuha ka og olive oil, i-dresso lang gud nimo ang gamay nga olive oil. And then, pagkahuman, imo na dayon butangan o kaning garlic. Ano lang ka-simple? Ana lang yun ka-simple ang atuang green beans nga recipe. Para sa mga nagadali, no, pero kani puno kaayo siya og iron og natawag nga folic acid. So this is very nutritious and very delicious. Lami kaayo ang atuang green beans. Tamis-tamis og fresh na fresh jud. This is Miss Laila reminding you, turn away from evil and you will regain health and vitality. Be healthy is a wise choice. Wow. All right. Yes. So that's what you call Unsa man tong health beans? French. French beans. Ay, Yes. sana diyan ka nabisin. Walay partner si ma'am. Amazing. Yes. Diba? Okay, Mga kapaglaom, Doc ganina Laila. dito sa atong kamustahan kung nakabantay mo. We have a new correspondent. No? So thank you so Yes. much, Sister Levy sa Massachusetts. Lenny. Her name is Lenny sa Massachusetts. And now, we're gonna watch another kumustahan video. This is from Arizona. Oo, so mo na siya kato kung introduce nga Land of Milk and Honey, di ba? Yeah. Featuring the Asia Pacific Ministries of Arizona Conference. Aniya ang video, mga kapaglaom. Life is a race between of being victorious or of being defeated. The chase of survival between happiness and depression, health and sickness. How will you prepare? How can you be a champion over stress and challenges? How can you make a better version of yourself and to others? So,
you step on your pedal and you set your goal for the day. Today, you will be the champion. I have to make sure that I'm physically fit, spiritually fit, emotionally fit. Life is a race, life is a battle, and I cannot let my stresses overcome me. And because you want to achieve your goal, you made right choices every single day. I exercise every morning, at least run about 20 miles. I make sure that at night I spend time with kids, have fun with them. I make sure that the spouse is happy. We get out from time to time. But this is not enough. When I heard that we'll be having a fun day and sports day with the Asia Pacific Ministries, I got so excited. I realized that this is one of the events that I'm looking forward to keep my health and my emotions and my spirit up. And I'm really excited to be with family and friends to play basketball, volleyball, table tennis, and other parlor games. Again, this is not only good for my health physically, but it's also good for my social and emotional health and spirit. I'm really very thankful that we have this wonderful event. Today is the day when fitness will meet with happiness and bliss, because creating a champion in you needs motivation. The Asia Pacific Ministries of the Arizona Conference of Seventh-day Adventists is committed to provide a holistic service to any people, regardless of race, religion, or creed. It is our annual practice to gather together, to enjoy each other's company, and to provide fellowship, fun, and at the same time to be healthy, happy, that would lead us to a holy living. Sports Festival is not only a day where people of the same mission unite for fun. I think it's really fun, and at least we're gonna exercise and play sports with our friends. And I feel good that I was a champion because it was teamwork. I'm a champion! This is also a day of proclaiming to the world that we all can be a champion, lifting our own selves from defeat of our own struggles and come back better and stronger. After the event, we're able to play sports. I realized that I am a champion of my own, that when I go back to school tomorrow and to the succeeding days, I know that I could make it and be a champion. I'm just here to support her. Like Joff, a father, a chaplain supervisor, a husband, a minister, we believe. Thank you so much to Arizona Conference no, sa ilang pagtugot nga mahimong kabahin sa PSKW and sa pag-ministry pod. Ikaw ba si Pastor Glenn Santa Ana no, nga may director sa Asia Pacific Ministries. Thank you so much sa inyo tanan diha mga kapaglaom no. And I hope
You will still continue sending your videos to the Hope Channel South Philippines. Yes. Okay. Yeah, karon mga kapaglaom, no? Atong siren kung asa naglaag-laag si Awing, asa aning dakpayan sa Cagayan, kinsay ang pangutana ug unsa lang gituki-tuki dito sa kadalanan, dili lang sa Bible Bits. Mayong adlaw mga kapaglaom, aniya na usab kita sa atong Bible Beats. Kuyog nako karon si Ashley og si Sweet. So, niya kita karon mga kapaglaom sa Cagayan de Oro sa Capitol Ground. Kuyog nako ang atong mga gwapa nga mga estudyante sa Montessori. So, inyo sa iron sa mga kapaglaom karon, doon na ba sila favorite text sa Bible o nganong ganahan sila na? So, ready na mo? Yes, So, okay, sige, go. Oh, Kuya, unsa man imong favorite nga Bible verse? John 3:16, ito bitang gisacrifice sa God ang iyang anak nga si Jesus para sa kalawasan natong tanan. So, nako ihatag sa imo kay nag-answer ka sa among Bible Beats. Whatever you do it heartily. Not for man, but for God. Sige, thank you Kuya. So naami ihatag sa imo karon kay nag-answer ka sa among Bible Beats. So imuha na Kuya. Thank you. So ateng ano ka naman imong favorite na Bible verse? Kuan kanang ang Ginoo nagmahal gid siya sa ato na walay sama. Ginoo jud. So thank you ate. Thank you. So you, nami hatag sa imo karon kay nag-answer ka sa among Bible verse. So nara. John 3:16. Kabalo man siguro tanan no, for God so loved the world that He gave His one and only Son. For me, sa kung pagkasabot ato nga Bible verse kay kuan siya. Kana siya nga verse gi-demonstrate ni God ang iyang love sa atoa through His Son Jesus Christ na saved ta sa atong mga sala. So we shall really follow Jesus Christ. So, kumusta man ang inyong pagpangutana sa atong mga kapaglaom? So enjoy siya Kuya kay mostly po ilang answer kay John 3:16 dahil ang favorite na Bible verse. Pasalamat ta sa Daplak Music Ministry. So sa tanan nga mga sponsor sa ato ang Bible Beats, Doroy family and Tinguban family and kining Beltran family. So thank you mga madasigon nga mga estudyante sa Montessori, mga guwapa. Kuyog nako karon. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats. Nagasuroy sa kadalanan, Sweet Elise Pilaes Labnao. Naghatod sa kamatuoran, Ashley Luis and Nakoko. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon. We must
Even though arrayed in a sincere robe, many prayers are guided by questionable motives. We might pray that someone's life be spared because we are afraid to live alone. We might pray for success in God's work because we have a big part of it. And we might pray for a person to be baptized because it's convenient to us. You see, oftentimes our prayers center more on what we want rather than on what God wants. But prayer that is pleasing to God has a different focus. John 15:7 states that if we abide in Christ and His words abide in us, whatever we ask, it shall be granted to us. Think about your prayer life. Try to contemplate what you pray for, when you pray, or why you pray. What does this tell you about your own spiritual state and your own relationship to your Savior? Today, let us lift our spirit as we plug into the power of prayer only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, you are back here for our Good Morning Pastor. And no, the question is, as Christians, we pray. How do we pray? Yes. Do we also pray for others? Would this prayer be how would this prayer be helpful for us as Christians? And this morning, we are so privileged to have with us no less than the President of the South Philippine Union Conference, Pastor Edwin Gofan. Good morning, Good Pastor. morning, Pastor. Good morning. Yes, Salamat thank you very kaayo much for your being gift happy of Sabbath, presence. everyone. Bisan sa kabisi ni Pastor sa gikan atong Wednesday ato karon Yes, gitagaan kita niya oo. panahon, Ma'am Jill. Bakit ang SPUC karon wing is hosting pila hundreds of ministers pa? Yes, Oo. And our host is with us. Yes. Diba? So we start off with our question, Pastor. So walay paglangay-langay kay diba ingon sila, our connection with God is through prayer. How essential gyud ni siya, Pastor? Para this na prayer? most essential gid ni siya sa atong kinabuhi kay nayo sa quotation nga nagtawag sa prayer nga breath of the soul. Ay, Meaning okay. if we want to continue living in our spiritual life, we should breath that a breath of the soul which is prayer. Kay og mahunong na baya ang pagginhawa, patay baya ang tao. It's the same thing with our spiritual lives. The only way to sustain this life is to continue breathing. If we want to kill our spiritual life, then we cease on breathing, which means we stop praying. Yeah, ingon na ka-essential ang prayer So, sa atong kinabuhi. In all things. Yes. Ba? So Pastor, ang pag-ampo ba makausab ba pagtan-aw sa Ginoo sa ato? I believe so. Kay ang para nako ang kinigong prayer mura man ni siya, it's a binding tie. The more you pray, the tighter is your binding relationship with the Lord. The less you pray, the lesser is your binding relationship with God. Kay ba mo gid na siya ang nag-strengthen sa ato ang relationship sa Ginoo, Pastor. Sa ato bitaw gisgutan kaganina, Angel, katong pag-ingon nimo nga is it useful to pray for others? The same thing, mo pray ka sa Ginoo for others, murag gi-strengthen nimo ang imong relationship sa Ginoo, gi-strengthen sab nimo ang imong relationship sa fellow man whom you are praying. Muna nga intercessory prayer. Oh, okay, because when you pray for yourself and your others as well. Ba? Kay that's part of being a Christian. So Dobi, Pastor, kana bitaw when we pray, because sometimes we pray mostly, di ba, Wing, as human as we are, we pray for God's help. Alam ko na siya. Pastor, how do we know or in what ways does God answer our prayer? I think ang answered prayers is experiential. Meaning, it is not just a theory. It cannot be proven by people putting things in laboratory test or whatever. But it is experiential. What I mean is, ang mga tao nga makatestify nga ang ilang prayers heard by God, maka-witness yun ana by sharing their testimony. Kaya wala siya formula, day, Pastor. Wala'y formula. Kay para nako ang strongest argument against atheism, kanang denial bitaw sa existence sa Ginoo, ang strongest argument are born by those people whose prayers had been heard. Kay dili man gud nimo makredit ang answered prayers nga moingon lang ka nahitabo lang to, circumstansya lang to, naswertihan lang to, swerte-swerte lang, no. When we
pray to God and the Lord directly answers our prayer, there is only one testimony. Buhi gyud ang atong Ginoo, maminaw gyud siya sangpiton. Muna yung nakanindot sa prayer. That's why I'm saying, dili pwede ning maminaw lang ka sa sugilon sa uban. If you want to feel the meaning of the power of prayer, pray yourself. Because the more you pray yourself, the more you will feel the evidence that God is really alive. And He is only a prayer away. Amen. So, Pastor, karon nga moderno nga kapanahonan, di ba, Ma'am Jill? Naimingon nga moabot ng bagong tuig. Magsige na jud kog ampo ani. So mobalik ka sa karaan nga kapanahonan sa Bible, Pastor. Ato lang gamay nga kwan. Sa una dunay mga pag-ampo nga milagro mo gawas gyudayon. Kita gyudayon insidida din karon nga bag-o nga moderno kapanahonan. Makita ba nato nga ani susama sa una nga duna dayon milagro din nga muna akong gaingon ka ganina, Wing. It is experiential. See, remember, the science of prayer. Tulo man ang giingon nga God answers prayer in 3 ways. First, if we pray for something within the bounds of God's will and God knows it's our immediate need, His answer is immediately yes. Ihatag na niya dayon. On the other hand, if we pray for something nakita sa Ginoo, it is part of His will, but this is not the proper time. So the Lord's answer to that prayer is wait, meaning it will be granted to you in the due time which God knows when. Kay siya may nahibalo in His time. In His time na siya. But the third answer to prayer is no. Meaning, nangayo tagbutang sa Ginoo nga nakita sa Ginoo dili man ni maayo para nimo. Di tingali ta kasabot ana kay gipangayo nato because we thought it's good for us. Pero ang Ginoo who has a bigger vision, kay omniscient man siya, kakita man siya sa unahan. Nakaingon siya nga kung ihatag ko niya, makatalagmano ni para niya. So in that instance, ang atong prayer is answered no because it's not for our good. It will distance ourselves from Him and it will destroy our relationship with others. So, ang iyang answer, Ana, no, definitely. But no prayer is not answered. Never answered. But all prayers are answered only in 3 categories. Sa ato pa, Ma'am Jill. Sa ato pa, Ma'am Jill, nga o moampo ta moingon data pastor nga Ginoo tagay ko aning mansyon nga gwapo kayo nagtanaw na Ginoo og batagan ti kaani di na niya ka managad mugiro na ka so naagid ang Ginoo nagtan-aw gid pastor salamat so it's not always a yes di Asia pastor no because it's always in God's perfect time. One thing with God is all-knowing man gud siya. Ang iyang perception labaw sa atong maapas sa atong kaugalingong sees more than what we are seeing. Yes, that's what it is. Pastor, kana bitaw kung mag-ampo na ka pastor no. Is there like a certain kanang instance nga ang tao sa imo pag-ampo naka-displease na di ka sa Ginoo? Kay may bala man nato, wala gyud siya formula nga inani mong pag-ampo mo gini ang tubag, di ba? Pero is there also like a proper way of praying to God? I believe so. Na may pattern sa Bible kanang ginganlan sa uban ginganlan na nila Lord's Prayer ang Matthew 6 verses 9 to 12. For me dili man gina siya ang Lord's Prayer. Ang Lord's Prayer ang John chapter 17 where Jesus himself prayed. Ang kanang Matthew 6 ginganlan na Lord's Prayer sa uban, but for me that's the model prayer. Giset ni Jesus Christ ang insakto nga pattern sa prayer. Sa iya pang pinulungan sa introductory nga part ana ingon siya nga when you pray you say Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Meaning ang iyahang point ana nga ang atong ampo directly towards God. It's not addressed to any person who is close to God. It's not addressed to any person alive or dead who is close to God. It should be addressed direct to God. But another instance ni ingon po si Jesus nga when you pray to the Father in my name, He will grant it to you. Muna nga kadaghanan sa ato nga nagpray, usually we end our prayer after enumerating the things we are asking God. We end it up with the word in Jesus' name. Because that's Jesus' formula. Pray to the Father in Jesus' name. We address God Himself because He is Almighty. He is the one whom we are asking. But we pray in the name of His Son, Jesus Christ, who said, I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father except through me. So, Pastor, kung muingon ko nga, ihatag na lang ako, ampuy ko ninyo, di na ako mag-ampo, mahatag na lang ko diag unsa, basta ampuy lang ko ninyo. Unsa may dako nga kalainan, ana? Remember what I said a while ago.
someone wrote, prayer is the breath of the soul. Yes. It's a personal relationship. But, ang tao nga dili mo tuog ampo, kay paampo na apan lang. imong giampo, actually, inusinti na siya. Wa man si kalibutan nga gaampo ka para niya. But your prayer for him, if being heard by God, is as mighty as any As if he influence prayed. that can change his or her life. Muna'y nakanindot anang prayer. Kay, o gusto gyud ka nga ingnon ta naay mahitabo sa isa ka tao without him knowing about it, just pray to him. Just pray for him to God. Yes, Because God can do things nga inusinti ang tao, ang Ginoo na di ay naghimog circumstances iyang kinabuhi in answer to your prayer. Muna'y sample sa mga mothers bitaw, na sila'y problematic nga mga anak. Maglibog sila, gipa-eskwela church school, gipa-eskwela academy, gipa-eskwela yun. Nganong naadis-adis mangyod. The only instrument nga epektibo para sa inahan, ana, dili ang pagpunay tambag nga masuko na ang anak mo, balos, kasuko. Sakto na namada ka na kay kagsulti. But when that mother kneel in prayer for that son, the power of God changed the boy's life. The power of God puts the boy into circumstances in answer to the prayer of that mother. Amen. So tinuod yun na siya. Wing ka na bitang okay na akin na nagkasakit sa imo ha, ingon nimo iampo na lang taka. Pero di na siya joke-joke. Iampo gid. Oo, tinuod yun na siya, the power of prayer. Siguro, Apan di lang maayo ng mayon ka nga sa akong kalagot nimo iampo ta kang kilatan unta ka. Lahi sa dili na siya because that's maayo. not characteristic of God. Yes. God is a God of love. God is a Yes. God of forgiveness. God is a God who doesn't teach people to revenge. So dili ka kapangayo sa Ginoo nga ang imong kalagot imong Panimasli ko, Ginoo. Ginoo. Di Oo, man ana. ko kabalos niya kay dako ra man siya nako. Ikaw ra gyud balos niya Ginoo. That's something else. We don't joke with God. You know? Gani, tinuod. It's always God's will ba in His time. Sige, Pastor, salamat kayo. In parting siguro, Pastor, siguro pwede na to siya lakbitan. Katubitang wala pa nakastart og prayerful habit. What can we like, kanang simple tip siguro, Pastor, ma-share na to sa ilaha on how to start. Ang uban tao nag-ingon di man ko ka maumoampo. Dili gina tinuod. Yes. Because prayer is simply expressing yourself before God. Talk to God as a friend. Mura bag pareha gud ining atong process karon. We talk to each other. You can do it that way. Dili ayaw pag-formalize ana ang maghimo kag kanang binalaknon kaay nga pinulungan. Because that's funny. The more natural you are when you express yourself to the Lord, the more acceptable in your prayer. Is you muna siya ang science of prayer gyud, the natural feeling you have. You pour out to Him. You express it to Him the way you want to. And He will take it. Because God understands our language. Yes. Makasabot siya unsay atong gibati, kasabot siya unsay atong circumstansya. So isulti nato ang atong gibati niya. Praise God, mo answer siya. Yes, daghang kayong salamat, Pastor, no, sa imuha nga gihatag. Unya, makauban pa ka namo. So, Pastor, dili man gini katapusan nato kuyog diri sa Panimbaya kay I'm sure Pastor nga sunod pagtawag namo na kay daghang bakante nga makanis sa Panimbaya. So doon na ba kay greeting sa atong mga viewers karon sa sakop sa kaumahan sa South Philippine Union Conference ingon nga mo retire na ra ba ka karong katapusan, Pastor? Gabi ang akong wali. There is no retirement in God's work. Ang tinuod nga pagkasulti ka ng retirement, ang formalidad ra na sa organization nga ang mga taong naabot na sa Pangidaron pareha sa South Philippines nga naagyod provided sa constitution and bylaws of the organization. When a person reaches 65 years old mo retire siya sa uban nga organization. Sa uban nga organization is not like that. But as far as I'm concerned, retirement is only a worldly terminology for people who should be removed from the official payroll. They will be shifted into the pensioners payroll na. Dili na sa regular payroll. But as far as service to the Lord is concerned, I don't think there is any retirement. I believe everyone who is physically able can continue to serve the Lord in whatever capacity. Mauna siya ang akong philosophy. And we will see more of Pastor Golfan, no? Mga kapaglaom, no? It's only an interruption, but there will always be. Pastor Golfan is never tired of working. O mga kapaglaom, no, pareha po dani sa itong mga kabataan who's always enjoying, dedicating their life. Here's Kid Station. Welcome to Kid Station! Today we are discovering a very important text in the Bible. Do you guys know it?
Let me give you a clue. It has a bunch of thou shalts and one verse that says, I remember. I think Exodus? Yes, we will be discovering the 10 Commandments. So, what are the 10 Commandments? First commandment! I am the Lord your God. Thou shalt not have any other God before me. Second commandment! Thou shalt not make any graven image. Third commandment! Thou shalt not take the Lord's name in vain. Fourth commandment! Remember the Sabbath day to keep it holy. Fifth commandment! Honor thy father and thy mother. Sixth commandment! Thou shalt not kill. Seventh commandment! Thou shalt not. Eighth commandment! Thou shalt not commit adultery. Ninth commandment! Thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Tenth commandment! Thou shalt not covet. There are tons of thou shalt nots and do's and don'ts in the 10 Commandments, don't you think? Do you think that God has given us a lot of rules to follow? Do you think it is hard to follow the 10 Commandments? Here's what you need to know, kids. The 10 Commandments isn't just a bunch of rules. It is because of God's love that the 10 Commandments are here. In John 14:15, it says, if you love me, keep my commandments. Is it that simple? Well, that's our time for today, kids. And always remember and don't forget that God is love. See you next time. Panahon niya itong ihinalan sa atong 777 prayer. Kabanya pa na ito karon si Pastor Gulfan. Pastor, salamat sa pagparan sa pag-iuban. Ubang kapaglawam atong i-appeal sa pag-ampo ang mga prayer request nga ipadala dire. Una, gikan kang Pearl Yun. I have this sincere request to please pray for my friend's son, Zeus Vincent Calo. He accidentally bumped his head on the refrigerator yesterday. He vomited 3 times already. Since it's still night in the Philippines, now the laboratory is closed and he needs to be CT scanned as soon as possible. His mother here in Korea and are worried about his son's situation. May God hear our prayer. Hear our sincere prayers that everything will be all right. Thank you and God bless. More prayer, more power, but still God's will be done, not ours, but our prayer is a great help. Another one from Leonisa Turno Tapales. Good morning sa atong mga prayer warriors. Please pray sa exam sa akong pagumangkon. Si Armand Jade Montalvo sa criminology licensure exam karong December 8 to 10. And to my daughter Cheryl May Francisco sa exam sa NC2 karong December 15 to 17. Salamat and God bless. Another one from Melibeth Marfil Tamboong. Good morning. Request ko og prayer para sa akong sarili. Nga maayo na unta ko sa akong sakit nga ovarian cyst ug sa ako friend nga si Ethel Joy Ordones nga naapoy balatian. Another one from Dave Suralta. From Suralta family, please pray for Dave Suralta. He is now admitted in the hospital. And from Gigi Rodelas Perez. Prayer request po, paki-pray po sa father-in-law ko na si Anthony Perez of Sibuyan, Romblon. He's 87 years old. Marami pong tubig sa kanyang baga. And lastly, please pray for the bereaved family of President Ricardo Rotoras and the USDP family. May justice be served. Pastor, let us include this in our prayers. May I invite everyone to join with us as we pray for the request that had been brought to the attention of Hope Channel this morning. Our God and our Heavenly Father, we bow our heads before you while we come to your throne of grace. We know you are all powerful. You can hear everyone in different parts of the globe. You can address everybody's situation and you understand everybody's circumstances. Today we come unto you in request to you for your intervention on behalf of some of these children of yours who are in different circumstances.
First, there is Hughes Vincent Calo, who had an accident the other day. Lord, we don't really know what has transpired after that and after the result of the laboratory examination. But we believe you see all things, and we ask you to please intervene by extending your healing hand upon him. Grant that there is nothing very serious, but that it will be through the help of some medical help, he may be back to normal life soon, because aside from medical help, you will use medical experts to bring healing upon him. I'm also praying, Father, today for those who are requesting for your blessing upon them as they take examinations, like Armand Jade Montalvo and Cherime Francesco. Father in heaven, you know these young people only look forward to the time when they can be of greater usefulness in the world of service by obtaining the qualification to be licensed professionals in their own fields. May your blessing be upon them as they face the examinations, that things will be refreshed in their mind related to those things that they have studied in, and so that they may finally pass and take their share in the world of service. I'm also bringing unto you the request for the person who has an ovarian cyst, si Ethel Joy Ordonez. Father in heaven, bring healing upon her and help her in her own way to be close to you as she utters herself in prayer to you. I also ask you, God, to bless Anthony Pires in Romblon, Sibuyan. Lord, please hear the prayers of those who are concerned of this man. We also pray for the bereaved family of President Truturas of one of the universities here in Cagayan de Oro. Bring the hope upon their hearts, and may the people who are responsible in this assassination be brought to justice. May your blessing be upon the university family as they join with the family members during these moments of grief. Help them to bring their confidence upon you, and may you, in your own guidance, put the next person who should take his place. Father, we also bring unto you all the concerns that we have, individually, families, communities. Upon your blessing upon our leaders of this country, particularly upon the President, that the problems that we are dealing with may be solved because there is evidence of your guidance and intervention. Thank you, O God, for hearing our prayers and for letting everybody know that you are a living God, a God who answers prayer. We ask in Jesus' name, Amen. Thank you so much, Pastor Gulfan. Og sa ato usab nga kapaglaom, nanaot kami nga pagampo atong gihimo kini makadugang sa atong kadasig ug makapabuhi sa atong pagtudya sa Ginoo. Kung aduna ko yung prayer request, pwede ko yung padala pinagi sa atong contact number nga makita sa mga TV screens. Pwede usab sa atong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone.
Kabuntagon world is grateful of our media ministry partners, Mr. Rex and Miss Jessica Gonzaga, Mr. Ephraim and Miss Josephine Acenas, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Dr. Max Bading, Mr. and Mrs. Alger Prajes, Miss Edel Quirante, Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Solomon Gabencan, South Philippine Union Conference Workers, Gusa SDA Church, Mr. Jennifer and Miss Marivic Tomarong, Mr. Don and Miss Septi Deriquito, Mr. Rezon Ray T, Miss Elvira Maaliao, Dr. Ed and Miss Cora Wahiman, Mr. Manuel and Miss Relaine Camarillo, Mr. Yolises and Miss Laarni Mary Lapot, South Philippine Union Conference Garden Church, Mr. Francis Val Aguilar Jr. and family, Mr. Jason and Miss Darlene Baculao, Miss Merlinda Bermudez, Miss Ellen Aquino and family, Mr. Levy and Miss Luz Sisona, Brother Rene and Sister Desi Dadula, Mr. and Mrs. Gerson Simeon, Dr. Lindy Gabales, Mr. Billy and Miss Diadem Ocan. Mga kapaglao, maniya na po usab kita sa paghatag og tambag suliran sa usa ka pangutana sa isa ka babae. Mo padayon bagyo pa daw siya or dili na? Diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko kadalaga, taas na ang panuigon. Doon ako uyab na manghud pa nako. Ganahan ko kay youth leader sa ila church. Active kaayo. Na mga activity sa church, mao in love kaayo ko niya. Usahay bulihon siya sa iya kauban. Ako kuno, dako na bay siya gamay. Usa kadugayan murag nabugnaw na siya nako. Naa time sa nako niya, naa siya chicks. Pero ako gihapon siya pasaylo, kay gugmaan man lagi ko naa pa time, iya pili ang bai. Pero, wala gihapon ko namuhi. Dako naraba ko gasto niya. Pero, wala lang si iya gusto pakasal sa iya ha. Pero wala siya plano. Unsa man maayo, ako bulagan or padayunon ni. Layo man gud ko, si D.O. siya, ako Davao. Palihog tambagi ko. Salamat. Ay, so no, long, context lang ta. Naa sila age difference. Unya, siguro sa physical size. Dako siya daw, gamay daw ang lalaki. Unya, pag yun, LDR. O, manghod daw niya, Bing. Kaya kuan man siya. So, LDR. Pero, LDR nga doon naman ba kay Davao o Cagayan? Yes, naman within the Philippines lang doon na. Within Philippines lagi hapon na siya. O, mabiyahira. Di ba, di parihag China yup. Di ba? O na, mga kapaglaom, malipayon kayo ta karon. We're so privileged to have with us kaganina naa si Elder Gulfan. Yes. Ug karon ang magdugang og hatag og tambag sa atua ang si SMM President, si Elder Rene Rosa. Ba? Yes. Kini, swerte. Kanibay, unsa man. Pero sugdan sa nato ni mo fits. Ato i-reserve niya sa kanang katapusan ng mga advices nila ni pastors. Okay, ma'am, first, thank you so much for sharing your problem to us. At some point, tayo nag-write ng mga istorya sa imo. And siguro, ma'am, ako yung suggest nakita man mo, di ba? Ikaw mismo nakakita ng maragwa na siya plano gid sa imo ha, sa interest sa imo ha, totally. Nga kanang bitong pakiguban sa imo forever. Ayun na lang siguro, ma'am. Ayun na lang. Let go na, let go. Let go na lang, ma'am. Kay bata pa man gud siya basin na say mas patintal pa sa bugwa sa uban. Oo. Bing. Unsa kaya? Ang ako lang, babae ra ba ko, Ma'am Age? Kung ako, parehapod ning if-fits ato, i-let go. Tagaig, respect imong kaugalingon, tagaig worth imong kaugalingon, and bata pa man good, baka ga-enjoy pa. So, lahi, dili sila, kuan ba, one each way sila. Ikaw didto, siya dire. So, baka dili magkatugma unya kung yun ipadayon inyong relasyon, baka daghan na noong distraction or problema, magdungag problema sa imo ang kinabuhi. So, balansiha. Pero sa amo dire, ako babae ko, ay na lang. Mao. Okay. Lagi. You mo agree ka sa kuan advice ni Bing, babae ba to yuk ba? Kanang Ma'am Age, kistorya ba pila ilang age gap?
wala po niya Wala giingon po pero niya murag giingon, no? layo-layo na po daw. Layo-layo na po daw. Nunya babae siya, no? Siguro, naglibog ko kumudapig ko nila or mayroon ko suwayi sa gamay. Diba? Asa man ka malipayon, ma'am, kung asa gyud imong kasing-kasing gusto, pero huna-hunaan nato nga dapat mag-una gyud ang atong huna-huna sa atong kasing-kasing kay basin kung atong palabian ang atong gibati masayop ta sa atong mga desisyon no ug ato gyud na iampo kung dili na ka malipayon no daghan na kag doubts siguro dili na lang no dili na time lang to let go na yes, siya. time to let go. Kay di ba huna-hunaon na to wing ba nga nagka-chicks na siya before. Unya, wag yapon siya kay love lagi daw niya si Guy. Ang huna-hunaon ni mo ma'am na dito siyang liter dako na siya gasto. Dako na siya gasto sa lalaki sa lalaki. Basig mo tiyang plitihan ani dres daw plitihan niya ba mo to dako siya gasto. Imo siyang balansihon nimo na siya nga kanang dako naman kaniya gasto inon nimo prangkahan nimo ingnon dako na ra ba ko gasto nimo niya magsige pa jud kag panchicks kanang klaro na to ni unsa man magminyo ka sa kuha dili kay kung dili bulag ta ngano tagaan nimo siya og kwan ba negosyo pa wing ROI na wing malugi ta nimo magsige wala return of investment wala lugi ta ni sa business pa mo na nga magkaminyo ka nako wala pamalay na dayon pero dili ayaw na ni Dres Davao oy gasto ka lang ba ana lang Davao ang babae. Davao ang babae. Cagayan siya. Ba? Kini from Davao nga babae to SMM the pastor. Dol-dol ramang yun na diha pastor. Yes. Pastor Rosa, Elder Rosa. Unsay tambag atong mahatag sa iya ha, Elder? Una sa tanan akong Panimbaya ang tanang mga taga General Santos City, taga Davao, Cagayan o taga tibuok kapupudan din sa ato ang teritoryo sa South Philippines. Tapad na ko din ang atong gwapo kayong abti ug buhay pagka ingon ta tagbaw sa buhat ang ato presidente si Elder Golfan gwapo gyapon way paglubad ganahan kay ko napatapat niya ganlipay kay ko pero anyway naaman tas atong pagtambag ning Kabuntagon tungod aning gugma manggot kining gugma mo magtukmo di nato usahay masabtan ba nito masabtan bitaw kay ingani nga mga relasyon usahay kung sa ato lang kog galingon di nato mabutang ngadto siyang sapatos ang anang iyang gibati mura dali ra kay nato ingnon nga pasagdi na biyahe na unsa nga sikag huna-huna ana pero ang gugma usahay dili nato masabtan pero kinahanglan gamiton po nato atong huna-huna. Amen. Dili lang tanan kanunay diri sa kasing-kasing ba kay kung kasing-kasing lang tanan atong pasagdan mao na ingon diha nga balag maglunang sa lapok hala mulangoy hantod maunlod way kaugmaon nga maangkon sa kinabuhi. Pero importante nga sa kaminyoon manggod dili ang pagpangita sa paghuna-huna nimo nga siya sakto na sa imuha muna na kun dili imong paningkamutan nga dili lamang nga hunahuna ka nga kanang tawo nga mahimong moabot sa imong kinabuhi mo sakto nimo kun dili ikaw usab mahaom ngadto niya. So kining laki murag di man pud mahaom para sa iya kay layo kayo ang gap nila sa ilang panuigon. Mao ba po na isa sa atong tagaag pagtagad maghisgot ang mga maturity magodana pastor no. Banggong usahay sa atong histora pod. Kadi magid malikayan tawhanon rabi at tan-aw tas gawas laban ning mga lalaki. Magtan-aw gid mi sa gawas ba? Huwag ginay primero na mo physical konsiderasyon. magod mo laki no. Physical jud kayo kay lami alahi magod ang lalaki. We express love through kinesthetic way. Kung ana ba. So mo na nga tagaan yung konsiderasyon si Elder Golfan makahatag dugang tambag ani basta ako sa ako kinaingon nila nga kanang panambagon nga so wala pa manahuman wa pa nahitabo better break a heart than to break a home. Bitaw ba mo ginatong balik-balik og istorya mintras wa pa nakasulod kay wala ba daw ni exit pastor ba? Elder unsa Elder Golfan unsa atong matambag sa iya Elder? Murag ning lutaw man gyud sa councils nga gi-share ninyo kana bitaw sa in English nga let your head rule over your heart. Ayaw padala sa imong kasing-kasing. Ang Book of Proverbs nag-ingon the heart is deceitful. Amen. Naay panahon nga mopitik lang na siya bisag dili mao. Mao. Ayaw padaog ana. Ang importante mo dominar ang imong hunahuna magtimbang-timbang ka dili sa imong gibati karon dili sa pag-fill up ni anang gingalinlag the need for a relationship. Ang imong hunahunaon ang need for lasting relationship. Dili ka ng identity lang lipay ka kay uyab nimo siya no. That's very temporal.
think of the lasting effect. What will it do to your future? Katong doon na nilabot sa kaugmaon. So, muoyon ko sa tambag nila, if it is an unhealthy relationship, better cut it off. The earlier, the better. Mauman. Kay ba? Age dapat masigugmaon niya iyang kaugalingon kaysa correct. Love yourself first. Diba? Kay matingala man sad kano active kay sa simbahan niya sa ilang relasyon dili. Maunta di ba? Mabalansi unta siya. Active sa youth. Di ba? Active sa youth mao lagi sad ba sa ato ang letter center no. I hope we were able to enlighten you sa mga ilang mga tambag ba sa ilaha murag ni sobra-sobra na gyud to ang mga tambag nilang elders pa lang daan no. At the end of the day, think of maayo ba siya sa imuha o sa inyoha. Dili man po na pwede ang relasyon nga isa ra ang magtimon, di ba? Duha man gyud mo ana. No, so I hope and we pray nga you will find the courage and the strength to really decide on kung asa ba gyud ka mo padayon ba ka og sakripisyo or mo padayon ba ka sa imo mo pili ba ka sa imuhang kalipay. No, and we will pray for you. Don't forget to pray also. O karon, maghatag mi sa imuha og isa ka maayong balita diri sa News Plus. Mga kalihukan nga makahatag og kadasig. Mga balita nga makauhag kanato sa pagserbisyo sa uban ug sa pagpaligon sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus, mga balita mahitungod sa nagkalain-laing kalihukan sa atong iglesia ang among ihatod diha kaninyo. Happy Family Life Seminar higayon alang sa mga government workers sa Osamis City. Church Leaders Training and Integrated Evangelism Lifestyle Celebration nagmalampuson sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Jicos Living Adventist Youth Society nag-organizar og Youth Fellowship sa Osamis City. Quiet Hour Ministries kauban ng Hingoog Sanitarium and Hospital nagpahigayon og Medical Mission and Health Expo sa Cagayan de Oro City. Adventist Community Services sa WMC nagpahigayon og community outreach alang sa mga kabataan sa Kanyangan Elementary School, Zamboanga del Sur. At ang mga detalye diri lamang sa News Plus. Happy Family Life Seminar gipahigayon alang sa mga government workers sa Osamis City. Aniya ang detalye. Isip kabahin sa pagpahat sa maayong balita sa katawhan sa Osamis City, nag-organisar ang Western Mindanao Conference ug usa ka Happy Family Life Seminar niadtong Oktubre 20 hangtod 28, 2017. Kini ilang gihimo sa maong dakbayan alang sa mga trabahante sa gobyerno. Ang mga mensahe nga nahisentro sa pagkinabuhing Kristohanon ug sa maayong balita gikan sa balaang kasulatan gipahat ni Pastor Wendell Serrano ug Chief Jovi Espinido, ang PNP Chief sa maong dakbayan. Akong padasig sa tanan sa pag-apil gyud kung naay mga seminar sama ani para may balaan nimo kung unsa gyud ang pamilya nga malipayon. Unya kana mo ilyabi nga magbalampuson ang tanan yung tinguha, pamilya. Naghisgot kini unsaon pagbugos ang tanang miyembro sa pamilya dili lang kay sa magniayon hasta gyud lang sa mga anak. Malipayon ko kay it talks about dili lang kay sa pamilya naapod ang unsa ang atong faith o ang atong yung pagtuo sa Ginoo. Nang lagi di mo pangkaon ng asawa, dili mo dagmalan, di mo pasakitan ang asawa kay love is forever yun ang love. So, ang atong katuyuan sa atong Happy Family Seminar, usa ni kadakong tabang alang sa gobyerno nato, dili lamang sa atong panimalay. Kaya nagatuo kita nga ang malipayon nga panimalay, malipayon nga komunidad, o ang malipayon nga komunidad, malipayon nga nasod. Sumo ni ang atong ika-contribute sa atong republika sa Pilipinas. Church Leaders Training and Integrated Evangelism Lifestyle Celebration nagmalampuson sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Atong lantawon ang report. Nagkahiusa ang upat ka departamento sa Western Mindanao Conference nga mao ang Ministerial, Integrated Evangelism Lifestyle, Communication, and Youth Departments alang sa katiguman sa pagbansay sa mga pangulo sa iglesia ug sa pagselebrar sa IEL alang sa mga tanang katumanan sa mga aktibidades niini para karong tuiga, kauban ang pagpanalangin sa atong buhing Ginoo. Kini nga programa makaigsunan gilangkob niini ang mga young people na naa sa mass media nga lecture gikan sa union nga mga lecturers ug ang mga elders sa church, mga church officers mao ang katuyuan niini. Pribilehiyo kayo ang usa ka seminar sama niini matudluan og saon sa paghatag og wali. Daghan kay dako kay nagikatabang nga aron nga makuha gid nato ang attention sa ato nga audience. Og kita
the Seventh-day Adventist Church angay nga ma-equip, mabansay, labi na sa itong mga membro nga moapil sila sa buhat. Ng buhat dili lamang isalig nila sa mga layman, mga pastors, kundi ang tanan nga mga membro. Technology na to karon, especially ang kanang ang social media or kanang mga gadgets nga atong makuan karon, magamit na to sa ato ang ministeryo bitaw. Sa mga workshops pod kay grabe daghan kay lessons nga matunan and himuhad siyang ma-apply. Nalipay ko nga sa diha nga kita nagapahibalo sa tanan nato nga mga kaiglesiyahan, dunay more or less 150 ka mga young people ming join, ming participate ining first nato nga launch sa ato nga pag-train sa social media. Gihimo nila kini ni atong Oktubre 25 hangtod 28, 2017 sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Jicos Living Adventist Youth Society nag-organizar og Youth Fellowship sa Ozamis City. Aniya ang detalye. Malipayong nagtigom ang mga kabatanunan sa Misamis Occidental nga mga miyembro sa Hipasi, Clarinto Dela, Ozamis Central and Suburbs Living Adventist Youth Society alang sa ilang Zone Youth Fellowship and Sports Fest ni adtong Oktubre 13 hangtod 15. Kini ilang gipahigayon sa Western Mindanao Conference Gango SDA Church, Ozamis City, kauban sa pagdumala sa ilang madasigong Youth Director Pastor Jennifer Coligado ug suporta sa ilang mga aktibong opisyales nga gipanguluhan ni Sister Shihani Simbahon. Ang ilang magsusulti sa maong programa mao si Brother Ramel Istacoha gikan sa MVC Valencia, Bukidnon. Adunay kapin kun kulang 300 ka mga batan-on gikan sa 59 ka mga simbahan sa maong lugar ang mipartisipar. Gihimo nila kini nga aktibidades aron madasig ang mga kabatan-unan nga mopartisipar sa mga kalihukan nga nahisentro sa Ginoo samtang kita nagahulat sa iyang ikaduhang pagbalik. Quiet Hour Ministries naghimo og Medical Mission and Health Expo sa Cagayan de Oro City. Aniya ang report. Alang sa pagpadayon sa pagserbisyo sa katawhan pinaagi sa pag-atiman sa ilang panlawas, naghimo ang Quiet Hour Ministries og upat ka medical missions and health expositions sa nagkalain-laing barangay sa Cagayan de Oro City. Kini ilang gihimo sa Barangay Bulwa, Gusa, Kanituan Elementary School ug South Philippine Union Conference sulod sa bulan sa Nobyembre. Nalipay ko sir kay nalibre og mga tambal akong mga anak. Happy kayo kay naserbisyoan ako mata nga libre. Nalipay ko nga nakaani ko dire tungod kay ang akong gikinahanglan sama sa antipara o mga tambal akong nadawat gayon. As among mga medical team members gikan ni sa Adventist Medical Center Iligan o giniami karon dinhi para maghatag og serbisyo sa mga nagkalailahing mga katawhan dinhi sa Cagayan de Oro. Quiet Hour Ministries has been doing this for more than 20 years. And when we come to an area, we do medical clinics, we do children's programs, sometimes construction, and always preaching of the Word. We started last Friday evening. That was November 3. And we'll be finished on November 11. We're holding meetings each night. We have a speaker in each place. Ang among gigamit karon ang Creation Health. This is adapted from Florida Hospital. After niya na doon na rin tayo services sa dental, pediatrics, meron din naapod tayo health aids. Dili lang pinaagi sa tambal, pinaagi pod nga makabalo sila sa maayong panglawas para malikay pod sila sa mga sakit. So, mao ni ang atong topic nga gihatag sa ila, Creation Health, no? So we are educating the people, bring the good news or the gospel. Dako pasalamat namo sa medical mission, labi na sa nagdumala na ini nga nakatabang sa mua. Sa ilang gihatag sa mga tambal nga o pati sa antipara nga ilang gihatag sa mua. Most of the cases naman na we're encountering is manageable naman with simple medication. Wala pa naman mga emergency cases na kailangan ng hospital referral, mga ganon. Kauban nila sa buluhaton ang Hingoog Sanitarium and Hospital ug Adventist Medical Center Iligan. Kabahin sa serbisyo nga ilang gipahat mao ang paghatag og libreng konsultasyon, check-up sa mata ug paghatag og libreng mga medisina sa tanang mitambong. Natapos ang maong medical mission nga nakahatag og kalipay ug maayong serbisyo sa mga katawhan sa maong lugar.
Adventist Community Services sa WMC nagpahigayon og community outreach alang sa mga kabataan sa Kanyangan Elementary School, Zamboanga del Sur. Aniya ang mga detalye. Usa ka malipayon nga pagbisita sa mga kabataan ang gihimo sa mga miyembro sa Adventist Community Services sa Western Mindanao Conference sa Kanyangan Elementary School, Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Naghatag sila og mga tsinelas sa mga kabataan, nagpahat og pagkaon, ug labi na nagtudlo og mga maayong pagtulunan sa mga kabataan nga mipartisipar, pinaagi sa mga alawiton ug mga mensahe. Ang mga kabataan duol gayud sa kasing-kasing sa atong Ginoo. Busa kita, alang iyang mga sumusunod, giawhag nga mugahin sa atong panahon, aron sa paggiya kanila ug pagpahat sa gugma sa Ginoo, pinaagi sa maayong buluhaton. Ang himaya ug pagdayeg atong ihatag diha sa Ginoo. Salamat na usab sa pagkikauban kanamo sa among paghatod kaninyo og mga positibong balita. Among buhing handom nga among gipahadya kaninyo makahataw og dugang inspirasyon ug kadasigon sa atong pagtuo ug pagserbisyo diha sa Ginoo. Kay nahisulat sa Santiago 2:17 sa ingon usab ni Ana ang pagtuo patay kun kini walay binuhatan. Kini si Aubrey Vertudes. Fitzgerald Yamit, 4 News Plus. Salamat Aubrey and Fitz. So thank you kayo sa pagpahat ninyo sa ato ang mga impormasyon sa palibot nato dinhi sa Mindanao sa gawas man sa nasod sa atong News Plus. Og thank you kayo mga kapaglaom no once again. Og karon aniya kita sa atong birthday bulletin. Happy birthday. Okay. Happy birthday. Happy birthday Stephanie Homo. Step from Galia Alma Azmi. Melin Manuop. Beatrice Alondra Bon. Asilo. Sa Asilo. Judy Bilican. Happy birthday. Happy birthday. Nat, happy birthday. Yes. Marife Diparin. Okay. Andy Sanchez. Genesis Adrigado. Wow. Genesis, happy birthday. Bonnie Platil. Happy birthday. Happy birthday, Shane Salcedo. Happy birthday, ma'am. Emmy Vertudes. Happy birthday. Happy birthday. Yes. Og naapatay Og sa pag-greet, tanan. no? Oh. Og sa tanan nag-birthday, di ba? Nga wala nato nabasa, no? Atong kanta, Kay no? natay duha kasingir nga kuyog so mga tata. Yes. Kanta taog. Happy birthday to you. Og mga kapaglaom, no? Asa si Jandi, akong kamera Jandi. Ba, espesyalo na to ni Jandi, no? Basing mo, matingala mo na ay mga duha ka dagway nga bag-o. Og moingon mo nga naa si General Bato. Bitaw, oy, nagkabuhok na daw siya. Bitaw, mga kapaglaom, makita na gyud ninyo karon ang inyong kakadunggan pa lang. Gikan sa Hope Radio, Jensan, si nga DJs. Okay, Sheen Solis de la Cruz and Badge Tanhay Kakal. Yes, kaway-kaway. Thank you so much. Good morning. Nalipay migdako nga ni amin diri karon nakita ang naong. Makita na gyud, dili na lang gyud boses ba? So kay na naman mo diri ron, mo greet mo sa inyong mga kababayan sa Jinsan. Una na to si BJ. Oh, ladies first, Ma'am Sheen. Hello everyone, good morning. Akong Panimbaya ang among mga higala dira sa Jensan sa Southern Mindanao Mission. Labi na jud sa akong mga paryente sa akong pamilya, ang Tanhay family, Kakal family sa Kidapawan City. Of course, ang ako ang mga family og friends abroad sa Canada, Texas, US, sa ako ang Advent Voices family og sa Reflections. May buntag kaninyong tanan. Thank you. Idol. Nakita na gyud ninyo. Idol na ko sa Radio Hope Radio Jensen. And nalipay migdako nga ni ami karon dinis sa atong Hope Radio Philippines, no? Mga kapaglaom. Ato ginagreet diha ang atong mga kaigsunan mga kapaglaom diha sa South Cotabato. Sa atong mga kabilaanan dira, few flafos digamo yeded flanugo. Buong salamat dito duha talangit Hope Channel Philippines og ato gipasalamatan ako ginagreet diha akong mama ug papa nga nagatan-aw karon sa via live sa GSAT. And ako mga kauban dira mga Hope volunteers sa General Santos City, no? Yes, ang akong kauban na Hope and of course mga kapaglaom diha sa may Surala. Nagapaminaw karon sila Mr. and Mrs. Gail Mendoza. O sa tama kailan namo diha sa Jensan, good morning and happy viewing sa atong Panimbaya sa Kabuntagon. Right. Yes, no? Ato pong i-greet no alang mga kauban nga mga singers from South, from Mindanao Mission. Sila
Chosen Direction and SMM Corral. Kaway-kaway. Kaway-kaway naman dyan. Daghang salamat. Si Pastor Rosa ganina, kuyo bilang ni kanta, di ba? Oo. With the leadership of Pastor Rosa. Yes. So, padayon ta sa atong mga greetings. Padayon ta sa atong mga greetings. Mangel. Ay, sige, ako sa una bitaw, no, magpasalamat kaayo mi, no, on behalf of the University of Science and Technology of Southern Philippines and the bereaved family of our former president. Sakit kayo siya, no, ingnon nga former na siya. We would like to thank everyone who pay their last respects to our president and for the USTP family for the whole week nga na-sustain nato atong kaugalingon. Let's pray for hope and kanang finally that those perpetrators would be brought to justice. Yes. Okay. No, so napaka-dugang greetings mo rin. Oh, mo pa to siya. Okay. Napalong Sige, siya. so basahan na to na yung mga greetings din, no? From Melibeth Tambuong, good AM, happy viewing sa tanan members sa Binuligan, Kidapawan City, especially sa Tambuong family, Marfil family, Kapunong family, or Dones family, Novella family, especially kay Elmer Talha. And lastly, Mary Grace Rubia, good morning brothers and sisters, malipayon kayo mi, nga naminaw og mutanaw sa inyong programa kay nindot kayo ang mga kanta, no? Og mugreet di ay ko sa akong beloved family diri sa Pinukawan, Tayasa, Negros Oriental, Lola Janet, Lola Penning, Rosebert, ug sa tanan na lang. Thank you kaayo sa harana sa Kabuntagon. God bless. Yes, mga kapaglaom, no, everyday na ang atong harana sa Kabuntagon. So ato nang atangan 5:30 director, no? 5:30 to 6:30, no? Weekdays. Apil Sunday. And sa Saturday, magsugod tayo alas 5. Taman, alas 6. Kaya magsugod natong Panimbaya sa Kabuntagon. Alright, another greetings, no? This is from Facebook, from Lolita Tangonan. Wow, I love that song. That's my favorite song. So ganina siguro ni Joy nagkanta atong harana sa Kabuntagon Singers. So I am so blessed when I'm watching your program. Stress-free. Lovely and refreshing feeling. God bless, brethren. Watching from Tokyo, Japan. But see you soon. Take good care from SDA Tokyo International Church, Japan. And I would like to greet also happy Sabbath to Lolo Roger de la Cruz and family dyan po sa Quezon City. Maraming sa Cubao, Quezon City. Maraming salamat po. And sa mga na-appeal sa Women's Leadership Training Level 2 di sa Hingog City Central Church. And also Lola Oni Asenas, Ma'am Rebecca Kabahit sa Hingog, Pupul, Paul Robert Balmosena da sa Kinugitan. And sa tanang taga-Talisayan, taga sa Hingog Sanitarium Hospital, Hope Radio Hingog, Hingog sa State Academy, Hingog SDA Adventist Elementary School. Thank you so much. Yes, ug akong Panimbaya, Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga ug kang Ma'am Cora Wahiman. Thank you kayo sa bulak nga imuhang gihatag every Sabat, Ma'am. Thank you kayo. Salamat sa imuhang pagwan. Okay, pare sa greetings. Yes, greetings rin from Monalyn Pasokin. Happy Sabat. Happy to see SMM Singers. Nalipay daw sila SMM Singers. Thank you so much sa pagbisita diri. And from Julius Soriano, happy Sabat everyone watching from Korean Village MVC. Good morning sa Mountain View College. We have also Dailzari Zebot Donarisi. Happy Sabat. God bless all watching from Caribbean country. Hello, good morning. Yes, mga kapaglaom. Yes, no? So wala na tayo dugang greetings, no? Thank you kayo mga kapaglaom sa pagkikuyog ka na mo karong Kabuntagon. Magkita-kita ta sunod Sabado. Dire lang sa atong paboritong programa Panimbaya sa Kabuntagon World. Atong angkunon, ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Daghang salamat kayo, Sir Sanis, sa imuhang pag-uban sa ato ang grupo sa SMM. Idol, thank you kayo, Hope Channel Jensen. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan og hatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kay adunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Yes, in harmony every Wednesday, buhing paglaom nga mo tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Happy Sabat! Salamat!